Karong March 28 ma'am, sabay ni siya i-announce no ang ato ang dividend rate for Pag-ibig regular savings and MP2 savings. Mhm. So diha makaibaluta kung pila ang possible nga tubuon sa ato ang kwarta Opo. na adto na diri kay Pag-ibig Fund. Ayan. So, ugma na ni siya, March 28. So, abangers sa ilahang live streaming sa Facebook, no? Sir, speaking of MP2, Sir Cyril, namagoy nang utana na ako nag-chat. Unya, ako na lang po ning ipangutana, mas mayom lang kamoy mutubag, sir. Pwede ba daw, sir, mag-loan sa MP2, sir? Okay. Mm. Ma'am, with regards sa imong pangutana ma'am no, dili na to pwede i-loan ang ato ang MP2 savings no. Mhm. Ang ato ang multipurpose loan exclusive lang siya para sa ato ang regular savings. So kato siya, pila ang ato ang ma-loan, 80% na siya sa ato ang total accumulated value sa ato ang regular savings. No? So kung Mhm. pila ang ato ang savings plus ang total niyang gitubo, 80% ana ang ato ang pwede ma-loan. Mhm. However, sa ato ang MP2 savings ma'am, voluntary savings program lang gid ni siya purely, so dili na to ni siya pwede i-loan. Mhm. Ayan. So, at least klaro kay lisod bugay ako mo to. Tubagon ta na ako sir ning ko panguntahan na lang, paminawan na lang sa Monday. Kay mas mayon taga Pag-ibig Fund na mo tubag. Okay, sige sir. Naapo din sir sa ato adang Pag-ibig Fund na app. Pwede na ba daw sir mo bayad through the app, sir? Okay. Ang ato ang app ma'am na siya feature pud no nga pay online. So naka-link na siya sa ato ang GCash kung ado na tay GCash. So sa karon siguro halos tanan naman na ay GCash no. Naapod tay Pay Maya na option diraa Mhm. ug naapod tay mga partner banks diraa. So pwede na kita mo bayad directly sa ato ang regular savings kung gusto nato mag-top up no, kung gusto nato dungagan mga to ang savings, pwede pod kita magbayad dira sa ato ang MP2 savings ug sa ato ang mga loans. All right. So kato siya, explore lang nato ang virtual Pag-ibig app na ay Mhm. pay online na option dira. Mhm. Mulink na siya direkto kung asa ay mohang preferred na online payment. Yes, ayan. So, thank you kaayo, Sir Cyril, no, sa information na inyong gihatag today and for, of course, pagtubag sa pangutana sa ato mga members. Sir, every Monday, uban mo na mo, sir. And do you have any other reminders or announcements sa ato mga members? So far ma'am, wala naman. Okay. Salamat kayo sa pag-imbita sa amo ano. Mhm. So Pag-ibig Fund Davao Bahada Branch, open gihapon kita 8 to 5 PM Monday to Friday, open to all transactions.